Ako si Andrew, ginaingon, ayaw pang hilabot sa kinabuhi sa uban. Aron di ka usab hilabtan sa wa nakauyon sa imong batasan. Mao ning nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Arang-arang kay dako nung kita na ko sa pag-drive kabala-bala. Ugma, di ko mo drive. Hagito na ko panuri ako uyab. Humul ko ugma. Isa na kasi mga nagkapin nga. Huwag na kong pahumul sa akong uyab. Gusto, uli sa koy. Adto ko nito sa bahay. Kanya nasag ko balik pa masayro. Inig kahapon. Kay init na ron kaira. Okay naman sad kay. 2,000 naman ikapin akong kita. Kay nakapakyaw mo kong tulog ka. Mga dag ko kay natagan ako. Yan ako sa bahay. Ay, Ma! Malagring! Di ako'y daang alitson manok, Ma! Ma? Tingog. Ma, nakapaniod to na ka? Hoy! May mitubag ay. Ma! Malagring! Huwag mong gitaw? Andro! Andro! Uy! Si Mama Malagring maning kusog kayong naglakaw pa ingon di isbay. Diin man isagikan. Muro mag-tense kayo. Naghilak pa. Bay, kimi dalikit kag pauli sa bahay. Oh. Ang imong manghod, Silio. Oh. Silio! Kung nga naman si Bilyo, ha? Naunsa siya, ha? Malagring? Ingon ana ding nitabugan niya? May gani kay dehe mga tanod nga kalit mi abot. Ug nauwang sila si kuya nimo nga nakiksumbagay ni Badong. Niyabag naman taon ni Badong, oy. Nganong iya mang panguyaban ng asawa ni kuya? Ulit tao siya, unya manguyab siya ninyo. Spida. Oh, unsa man ang iyang uyab nga si Delia? Wa ka badlong anang Badong. Musugot lang siya nga ang iyang uyab manguyab og lain. Unya minyo pagyud. Wa tingali mahibaos dilya. Pero karon nahibaon na gyud tingali to. Mao ba? Sige, muadto ko sa bahay nilang Kuya Bilyo. Sige ato adong. Igna nga dili na lang magdumot pa ni atong Badong. Igna nga wa man sad magpadaang yang asawa ni atong tawhana, di ba? Oo, magpasalamat lang sa nga buutan kinang asawa ni Kuya. Ug wa magpadaan niya ng Badong. Kay Kuya ug makapatay ni gud tao si Kuya Bilyo. Di ba man ko nga dili gyud mo padaan niya ang akong asawa? Pero makalagot ang gyapon da. Makalagot ang hunaon ba? Nga nasayod man gid siya nga ako'y bana siyang naibgan. Ano ni siya mo respeto nako, ha? Nagiingnan ta na bitaw ka, nga ato sang ikiha. Kaduha na ginakahigayon, nga iya kong giatngan sa gianan. Og ding bag-uhay, din higyod sa tungtugkaran siya miduol nako nga nanglabak ko. Ato na sa ipatawag sa barangay. Ug patubangon na to na sa lupon. Sa araw na to. Nga di na sa magpaduol din eh. Ayan lang. Igagaw niya, Kapitan. Wa man sa ka gamiti kusog ba? Pero kung mausap siya ang dool nimo, kulutahon ko na ginasa. Kulutahon ko na mayo. Wa pa lang to'y nakauwang na mo gina. Nga mga tanod. Luka pa magito ba? Kung may plano nga patawag niya sa barangay, sige na lang. Basta hindi na sa musab pa. Manido na ta. Musab pa gaya na sa duol ni mo. Badong, uy, ikaw na sa din kalit ka ni Babag sa dan? Ay, naunsa. Ay, nagkadlo pa na ako taon. Ay, naunsa mo kada eh. Ha? Okay, plano mo uyab di mo? Gusto lang kumatabang ni mo ba? Kanang alsasi mo pangumpra. Kanang gikas merkado kay isang kiig mong tao magdaan. Ay, luwi kay kataraw, no? Kaya kay ninako. Ay, Badong. sus. Oh. Hoy! Lisuan ang gigas maayon yung panguto koy. Hoy, bye, Andro. Ah, okay, daotang gihimo, bye. Buot lang tao na kung tabangan, tao pangumpra. Sa iyang gikumpra ba? Oh. Tabangan na kung tao sa diday taon. Mo ba? Gusto ka mo tabang? Nya, gusto ka nga mahabuan ng tinae ni mo ining kutsilyo nga giluklok ko sa kong kilid. Ha? Kita ka ni? Ayaw, ayaw. Ay, huwag kumuyab, diday. Ay, naunsa ba tao Yeah. kay Andro?
Recorded by X Thunder Gaming. Bye. Salamat yung luklok tao ni mo balik ng Chilios mong gilid. Salamat kayo. Di sa ko gusto nga makapatay kog tao. Apan kung nagpakita kapag pagsukol ako, aw, mamala gyud ko na. Sige. Arin ako, Pedro. Salamat kay Dong Andrew ha. Kung makita mi sa iyang uyab, ako gina siyang isumbong ba? Ay, na. Ako na yung makikita sa yung uyab nga si Delia. Ug puslan man, nga ingon ini yang gibuhat nato. Baslan ko siya. Ha? Unsa di buhato nimo? Andrew, kung nagkunahuna ka pagpatay og tao, ayaw tao nagbuhata ha. Pasagdi nga ang ginuura ang musilot niya. Ay, di ko mo patay og tao, eh. Eh, kung mo pa na tumong na ako, gidunggab na ako to siya. Panimaslan ako na siya. Ingon ini nga akong buhaton. Dahil hinanggaw na taon to ako itong ditay. Ay, bida, may bana na ko na siya. Uyaban din ako siya. Handaan naman ang taong ko uyab nga. Pure yun ako ang in love kay ko nga. Dalaga pag yun. Nasayod ko, oy. Di na hinanggaw ang imo nga to ni Diday. Kay ikaw yun mismo misulti na ako. Nga sa daga pa si Diday, nakagusto ka niya. Di lagi taon. Hinanggaw na taon na istorya taon. Oy, ikaw ko nang love kayo. Unsa mo kayo? Sayol ka na, di ba? Tana day, mag-data. Marag, kita ko sa imong mata nga marag galuha ba. Sus, tukar man akong gana sa sexo. Bada, oy, di ko, oy. Badlungon kang dako. Manguyab kag binyo. Murarabas sa nagdakong imuha. Oh! Pakauaw ka lang. Delia! Ingon sa dili ko magkatuo nga. Ikaw ning ni Akaron. Mamisita na ko, Andrew. Kana, tungod kay gusto ko nga makauyab ko. Ug kung sugton ko nimo, pakaslan rin ka. Ang tinuod, Andrew. Ikaw magyudang akong gusto nga mo'y manguyab na ako. Mo ba? Pero si Badong may midot-dot na ako. Mao nga gisugot na lang nako siya. Pero naglagot ko niya, uy. Badlungon kaayo. Naninguha gihapon siya nga mauyab ni Diday nga asawa naman ta siya sa imuhang maguwang. To. Mao nga sugton ta ka. Uyab na ta. Ug buwagan ako si Badong. Salamat. Dagang salamat, Delia. Salamat kayo. Nalingaw ka ba sa pagpanood na to sa mall, Delia? Mas happy ko nga kita'y nakauban. Kapit. Oh, yan na dito. Ha? Ano ba? Ano para ko? Yan na ta. Nganong, Abot na ta. lagi nganong niyaman ta din hihunong. Di pa rin sa mamauli. Hala, motel. Nigit tungod ining motel? Oh, Delia. O gusto kong manood tang duha diha. Kana kung musugot ka, okay kay kung di sag ka, manguli lang ta. Pero musugot ka, manood ta. Anjo, musugot ko pero sa di pa ta musudi ha. Sultihan ta na lang kang daan ha. Ha? Di na ko virgin. Kadaghan ako gilaptan ni Badong. Ay, okay ra na oy. Ang importante nga ako na ron ang imong gipalabi ug di na siya. Ha? Kana. Manood na ta sa motel. Sige. Let's go. Dili ta kabalibaran kay uyab man ta ka. Dali unta ni kay bulakaw ra ba ka? Nabara ba kay lakaw? Dili ka magsakay uli. Dali unta ni, dali. Dire, bila na yun. Kana ang plaster. Dali unta ni. Ka-harsh ka din ni ma. Ay, time pa, uy, humuasan na akong panty, uy. Dadali, yun din ka. Napumdi kay pantilit ka dito. Mauding dugay kinasud. Ang maugani, napay babag. Lana, okay na. Imo na tanan. Kakiyot ko na. Hala, hag ka na kami. Wow, kumot. Kalamig. Mura manig katong kuan, katong Kikilang si gikaon Manila. ako, kuan, katong gikaon ako na Ang sama. ice drop. Kalami, tilapar na ba? Kalami, mura magnay pasas. Kaya ako, tamiso, eh. Lamni na kayo dahil. Dire, ako na sa hubo, eh. Bakit ako kot, anak? Ha? Kalayo ras ka Badong. Unsa di ka ba dong? Mararaman tugan. Ugat ra na ako? Iskindi. Ang imo ha. Unsa?
Batuta! Oh! Ako nindo dali Ay! Diretso mo na yung... Agay! Tukog mo na! Kalami! Ay! Kalami! Dihalag ka! Murag matik na First time na ko babakadago. Kalami! Kadiyot sa kanita! Grabe naman kainit. Lami naman kayo. Kasuway ako di agsud. Kasuway ako di agsud. Diri. Kasuway ako. Kasuway ani. Ay, bila ni Magmana. Kahuot sa nani. Day! Ikaw di ka virgin pamlagi ni. Ay. Biskot ni magkumurag na virginan. Agay! Kasuda. Kalami di mo. Di Recorded by X Thunder Gaming. Nakuha ginawa sa kadaggan si Delia itong higayon na eh. Binuang ang tantong ako niya pero lami man. Giganahan mo kung Delia. O pagkauman sa nitabo na mo, kalit kong nga mibati gugma niya. O si Badong, nagibuhagan ni Delia eh. Mo to nga, gipakasla na lako si Delia. Kinamabdos man siya sa among gibuhat. Mga mga kasama ang kaagi ni Andrew, dinining tulumanon. What's the style? Ipakaslan is style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.